everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ihatag ni Arya lang telepono. Sorry, dili ba siya ganahan makigsulti nimo? Bye. Ta. Kipanabi na gyud ini sa tanan nga cold girl ko. Oh, Why nanawag na ako? Duna, ang imong Yvonne. Oh. Nga naman ka? Lain kag sinultihan. Nga nung mo ingon mangyug ka nga akong Yvonne. Ta. Maglagot manggug ko. Wala bang spoiled na kay na siya nimo? Laliman ka? Iyan na rin kipanabi sa tanan din sa opisina nga call girl ko. Usa? Mao di ay nilain kay tinanawan na ako ang mga tao sa gawas sa pagpaso na to ganina. Kinagtuog gid sila nga call girl ko. Ha? Makalagot kina si Yvonne da. Unya nga nung apektadom sa gay ka. Nga di man na tinuod. Virgin ka pa, di ba? Nanda sa kanim sinultihan na. Bastos ka. Soy bastos. Ikaw rabi nag-ingon ako nga virgin pa ka. Mga ayaw nag-apektar pa sa tanang nitabo sa palibot karon. Kay dili para imo ang ilang mga daotang una-una. Para ni kang lili sa imo kaluha. Pero, maapektahan man gyud ko kay ako may makita nila. Ako ang sultihan o dili maayo ni Yvonne. Kinahanglan nga ibutang sa imong nahuna. Dili ni tinuod kay virgin ka pa. Hilam di oy, sige balik ka na. Ang kutawa mo ka diha. Kauyon ka sa panghitabo karon. Okay lang ka diha, kadi man kay libakon. Ganahan ko nagtanaw ni Uba kung masuko ka. Ano man? Mugwapa man kag masuko ka. Nanda sa kanimo bugal-bugal ha? Gamay ram day ko gasto kung pagpapahon ka sa adlaw sa atong kasal. Kay arang-arang naman gyud kag naong. Hilam diha. Kalbugal. You know bitaw? No, gamay lang gigayo. Saba. Sige na. Relax na. Sige na, tarungan na nang nabuhay ni mo diha. Magsugod na tag trabaho. Trabaho. Basig si Yvonne na sana. Di kong tubag uy. Kung si Ibo na ibutang ang phone. O kung lain, pangutan na siya sa iyangan. O kung sa iyang tuyo. Din sulti nga karong alas 10 pa ko pwedeng tawagan. Okay? O kung mutubag ka og tawag, ing na J&J Enterprises. Hello? Inga na ha? Ingnan din na anak. Ingon na. Naibaw ka ba sa giingong telephone etiquette? Sige na. Tubagan ng telepono. Okay. Good morning, J&J Enterprises. How may I help you? Can you hold briefly while I see if Mr. Sarmiento is available? Okay. Okay, sige. Pag-order na nga itong makaon. Ako'y mo order. Oo, kinala may bawa kang mo-order, oy. Okay. Ako'y mo-order karon sa akong gustong pagkaon. Pero sa sunod, ikaw na, ha? Ha? So, ako yung timanan ni mo orderon karon. Natural. Isip akong sekretarya, kinala may bawa ka sa tanan kong gusto. Okay, go. Todd, congrats. Sound sa? Sa pag-handle nimo sa mga nanawag nga kliyente ganina. Na very impressive. Sweet kay kang nanubag sa telepono. O sigurado ko nga makadawat kog pagdayeg sa mga nanawag ganina. Mo ba? Yes. Sige naman gud to, oy. Pero salamat. Nakatumong yung taon ko. Pero di makakatuon sa pag-handle kliyente. Hi, for your information, nakagraduate ko sa maestrado sa among probinsya. Probinsya lang noon to. Unya, nahimo kong cashier sa labinda kong tindahan sa amo. Lah, patay! Sa'yo patay? Nalimot naman ako sa kong gitrabahoan, oy. Ako ka pa nang higadugay pa kumubalik. Asa ka rito minyo? Hello, Lisa?
Kumusta naman ang pampam diha? Unsa? Nangaon sila sa gawas? Bisit! Okay. Okay, sige, bye. Makalagot. Sa una, ako ang kauban ni Arnel nga maniud to sa gawas. Pero karon, ang bisit na nga Lili. Bisit! Kulbaan ako ganina, oy, sa pagpanawag atong Mr. Lee. Medyo istrikto mo ko siya. O dili kayo masabot yan sinultihan ba? Pero, okay naman din siya. Uy, asa man ta? Biglang liko, lagi ka. Di na tama maulis, bay. Ha? Kay asa pa man dita? Hoy, nagpaabot na to si mami ha. Makigdungan betog panihapon nato. Gusto lang ko nga pasukdan ka. Pasukdan? Tarungan na ha? Kasi may pasukod ako. Buda. Buda? Yes. Para sa tong kasal? Mao na. Nausab akong unahuna. Di ko ganahan nga imong isulob sa atong kasal ang Buda sa imong kaluha. Ha? Aw, okay naman to, oy. Ay, nalagas to, oy. Maikaw sa tanim mo. Magbuhag na bitaw gihapon ta. Ayaw pagbuot. Kaya ako'y mugasto og dili ikaw. Tanawa na ka. Mangisulto gidain ka. Igura gani ko misuggest nimo nga dili na kapagastuhon pa kay magbuwag lagi hapon ta. Di ba miingon man ko nimo nga paggwapahon ti ka anang adlaw? Busa ayo pagbuot kung unsay akong ipasulob nimo, okay? Oh, nahala. Sige, Mr. Right. Bahala ka. Ikaw kay magbuot sa tanan. Sige, go! Hala, uy. Pagkadagan na yung Buddha din hino. Lilag style ay. Gusto ko nga mo pili kag design diha. Kanang imong gusto gid ha? Ha? Kanang akong gusto? Yes, kanang imong gusto gid. Kuan. Doon na naman ko'y gusto daan. Unsa? May nahunanaan kang design sa Buda? Oo. Sa una, sa mga bata pa mi si Lily. Dalia, tanawa ko sila na sa kasal. Nindot no. Mas nindot yun niya ako. Kay parehas man ni Cinderella. Hala, kataas ana. Nindot bang ko ng taas? Unya, ang akong prinsipe kay gwapo sad kaayo. Unya taas pud kaayo akong prinsipe. Unya, ngano mo ba man niya ko si Nina? Bitaw, naday sininay sa kasal nga mobo. Sumpayin ni Be. Pareha sa imo. Mahilig day mo mag-drawing sa unay ni Lily? Oh, bisan unsa na lang among duwaan. Drawing, o O unsa? ako pirmi ang motiwa siyang sugdan. Gikan sa drawing, sa iyang himaw mga duwaan, ug sa iyang mga problema. Hangtod sa iyang problema, ikaw mo solbat? Mao na, may pagkahuyang mangguna si Lily. Og traidor? Nasuko pa gid kaniya hangtod karon. Sa imong nahuna. Dali kahang malimtan ang iyang gibuhat nako. Sorry. Okay. Sige. Hain man ini ang ako, ha? Ang imong gidrawing sa bata ka pa, ang indrawing karon. Og ipatanaw sa mananahi dinhi. Unsa? Nalimot ka sa akong gisulti. Ang imong gustong Buda ang paliton ta. Ug kay doon na naman kay design, hala sige. Kana ang i-drawing. Ug mo'y atong ipasunod sa mananahi dinhi, okay? Okay. Unsa? Magpakasal lagi mo sa simbahan? Yes, ma. Ay, pastilan. Maunay gusto kong mahitabo nga makasal na mo sa simbahan aron mas doon na mo'y grasya nga mapaabot, ana. Lily, unsay hunahuna nimo? Domingo ugma, no? Oh, Domingo ugma og may lakaw ka ugma. Asa ka man, Lili. Kuan, mami. Magtanaw ko sa simbahan nga at magpakasal si Arnel.
Lily, doon ta sa simbahan. Oo. Nakakita ko, Bilyo. Oo niya, sa gawas lang kung pagpaabot ni mo. Ay, may mura ko ni mong balikon, Bilyo. Balikod, ma'am? Oh, balikan lang ko. Mga alas 10. Kwan, pag snacks lang una dito sa Daplin sa Baybayon. Di ba na may Daplin sa Baybayon? Kananan diha. Ato ko ta sa parkingan dito. Oh, okay. May kay mingaw. Wala misa. Ato ko dapit sa altar magpaabot ni Lily. Naon sa man ko. Gikulbaan man ko ining una namang panakita ni Lily karon. Unsa naman kay hitsura sa kong kaluha? Dalia? Oh, Lily? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!